Hello everyone, welcome to LV Amor Care. So meaning gusto mag-share ako kaninyo og 8 ka mga puntos unsaon nga malikayan gayud nato ang atong kabuhi sa matag adlaw. So sa matag adlaw aron dili kita kabuhion, aduna ako'y mga research nga gihimo, no? So mo kini ang akong nakuha. Although balik-balik ra man gyud gihapon, pero naara ka nato ang pagdala sa atong kagalingon. So atong malikayan kini kon una i-maintain nato ang kana bitang sakto-sakto lang nga timbang. Kinahanglan nga dili kita manambok, kay ang resulta gud ni ana kun motambok kita kaning ato ang abdomen bitaw, mag-abot ka na siya diri sa esophagus, no? So dali lang kaayong makasaka ang acid kun dili nato ma-maintain ang insakto gayud nga timbang, no? So mao kana ang usa sa mga epektibo gyud kaayo nga buhaton nato aron ang atong kabuhi dili maghasol ka nato sa matag adlaw, no? As much as possible atong i-maintain gyud kanang atong timbang nga sakto gyud, no? Dili kay ngun manambok kita, no? Dili sayod ko nga daghan kay dili ganan maminaw ni anang pulo nga tambok, pero mao kana siya reality, no? Reality kana siya. And then, ang lain pang puntos nga akong ikahatag ni ana, kana bitang kun matulog kita, kinahanglan nga elevated ang atong ulo, no? Ang ato abang alugnan, dili mag-flat. Tungod kay dali makasaka ang acid kun flat ang ato ang alugnan. So, kinahanglan 45 degrees, no? Mao ba na, sakto ba na mga degrees diha? Mga 45 degrees, kana bitang yung elevated ang ato ang gikan diri, no? Gikan diri sa buko-buko pataas aron ang acid dili makasaka, no? So mao kana diya ang ila usab nga mga pila ka mga points nga ilang gihatag aron ang acid dili kita mag-agwanta niya na kada adlaw, kay hasol yun kaayo kanang kabuhi or acid reflux or gastroesophageal reflux disease. Mao kana siya medical term kanang GERD, no? Sabi ni saya kabuhi usa ni anak kana yung mag-flat kita kun maghigda kanang ang atong alugnan nipis lang. So kinahanglan na siyang baga-bagaon, no? Aron dili dayon makasaka ang acid paingon diri sa ato ang tutunlan, paingon sa ato ang esophagus, no? So mao kana ang ikaduha nga punto ni ana, no? And then ang lain pa ni ana kana yung exercise. Kinahanglan nung mag-exercise kita kada adlaw, 30 minutes in the morning, 30 minutes in the evening, no? Ano, afternoon, dili ng evening ka, dili na po niya takatulog, no? In the afternoon. So mao kana siya, kinahanglan gid kana siya nga atong i-exercise aron ang acid mo subside bitaw, dili bitaw mo makasaka gid siya, no? So kinahanglan gid ang exercise. Dili ka ng mga strenuous nga exercise, pare ng running, pare ng jogging, weightlifting, unsa pa nang uban diha nga mga exercise nga mo exert gid kita og effort bitaw, dili kana siya advisable. Tungod kay ang tendency ni ana ang acid musaka usab, no? Kamurabag ma-pressure siya, mo piit, no? Inana mauna siya. So kinahanglan walking lang gyud. Walk, no? Walking is the best exercise, no? Aron ang acid dili mo saka kana siya dire sa ato ang tutunlan. And then sa ikaupat ni ana pod nga puntos nga ilang gihatag sa mga doktor, sa mga gastro, kana usab nga dili dayon kita muhigda gikan nga makakaon. Pare nang maudto na may tignap bitaw nato or magabi, avoid kanang lying down immediately after meal, no? Dili maayo nang mo higda diretso, tungod kay busog pa kita, musaka ang atong kinaon. Regurgitation mo man na siya term, kana kita muratag mag dulay, kana bang dili ta ka burp, mura ginana mo balik ang pagkaon, no? So avoid lying down after every meal. Na may uban nga ganahan jud kaayo mo muhigda inighuman o kaon, no? So dili na siya advisable
magkuan lang kita, maglingaw-lingaw aron malingaw, dili kita dayon matintal sa paghigda dayon after eating, no? So pwede lang maglingkod lang yun dayon kanang stomach, kanang dili magbako, kana yung proper na sitting position, no? Position, dili nang magbako usab kay ako pong obserbahan musaka gyud kanang acid, labi nagmapiit ang atong bilbil, no? Labi nagmapiit ang atong bilbil, musaka gyud ang acid ni ana. So lain pa nga puntos nga kung ikahatag kanang tang magkaunta, ayuhon ginatong usap, no? Ayuhon ginatong usap dayon kung mahimo gamiton gyud ang atong laway para mo soften sa atong gikaon, no? Dili kay tulon kitulon. Ayuhon gina siya og usap ay ha itulon. Eat slowly, no? Slowly. Nya kinahanglan nga mga soft diet lang. Dili tong kana yung mga katong mga karne na no, mao man gani nga dili advisable kaayo kung kabiyonon kita kun na kita acid reflux, dili advisable nga magsigitag attend og mga parties kay ngano man sa party magdali-dali tag kaon. Pag human ana ang ato pong gipangkaon ang mga kuan pod, ang mga favoritos acid nga mo kuan gyud ni siya, no? So mao kana nga eat slowly, nya chew the food well, no? Maugid kana siya, eat slowly. Lain pa nga puntos ana o ika-unong naman tingali ang ako nahatag, no? Kanang na ang maglikay gyud tani ang mga anxiety, maglikay gyud tani ana kanang stress, kanang kasuko, ato ginang likayan as much as possible sa matag adlaw aron dili pud ta kabuhion matag adlaw, no? So ingon ni ana, lain pa kanang stop smoking, kanang mga alcoholic drinks, mga caffeinated drinks, ato nang undangan, no? Undangan nato na kay makadaot din na siya, dili gina siya magsilbi kung kabuhionon kita. Mingon ni dang uban nga, dili mahimong di ko pinom og kape. Well, ato ra pud nang kagustuhan pero ato lang inumduman nga ang acid reflux usa sa maka-trigger ni ana kana yung caffeinated drinks, coffee, kanang mga cha, mga chocolates, kanang mga soda, soft drinks, no, kanang mga iced tea, o kanang mga paborito kaayo nato, no? Usa na siya ato nang likayan kada adlaw. So tubig lang gud, water. So aron malikayan nato ang kabuhi sa matag adlaw, aron ba dili kita mo experience niya ng kabuhi kada adlaw kay kapoy kay na siya nga sakit gyud kanang hustle, no? Amot lang ka sa uban og di ba hasulan pero ako hasulan ko. Sayod ko hasulan kay daghan gyud kay mag-text nako, daghan kay mag-comment nako nga nay unsaon man ni nya, sige kong gatambag nga ana langga mo ni langga inana I do not know og ila banggi tuman or giunusan nila, naiuban ningon kanang mga PPI dili na mutugo na to. Sa akong nabasahan kung magsige kitag inom ni ng mga antacids, mga PPI, the more nga mo produce ang acid di ay samot nga mudaghan kana siya kung atong sige inom ni ana, labi na og ang atong pag-inom dili mao ang dosage. Sagad lang bitaw tag inom as needed, no? Dili na siya pwede kinahanglan nga kung ato na siyang tumaron ato yung ipaagi nga katong yung gi-prescribe sa doctor kung kapila siya imnon tag pila ka milligrams pila ka adlaw, no? So ingon ana dili kay pag-abtan og 2 ka adlaw kun ulian undangan. So the more nga mo gara ang acid ni ana, ako po na experience, no? So mao kana. And then another thing, avoid tight-fitting clothes. Avoid tight-fitting clothes. Kanang huot kaya itong mga sinina. Kanang skinny, kanang itong mga maong pants nga huot kay pinahuot jud kay nindot jud tong mupurma ang lawas. Kung kabuhiunon kita dili na siya pwede kay mukuan ang acid ana. Musaka gyud, no? Tuo lang mo kay experience gina nako. No? Ang ako ganing mga
sinulutan karon sa una hilig man ko ng mga body hugger kanang tight fitting clothes kay kana laging aron ingnon ba nga wow body, pero sa nakakuan ako og acid reflux nawala ginang akong gana tanan anang mga tight fitting clothes ang akong ginasuol ron katong yung pinaluag. Diha ko naka-realize nga comfortable gid ay kita kon pinaluag ang atong sinina isulob, no? Kung angayan kita mamiste, bisan pag pinaluag, angayan kita. No? Dili kinahanglan nga kanang mga tight fitting clothes, no? So mao kana ang mga 8 points nga akong hatag aron dili kita kabuhion kada adlaw, no? So kining ato prevention aron dili mo andar ang kabuhi sa matag adlaw, no? So atong balikon kailangan i-maintain ang sakto nga timbang, and then avoid mga alcoholic drinks, mga caffeine, mga carbonated drinks. Dayon exercise, just walk. Kanang mga strenuous exercise dili kay na siya advisable, or dili kay ingon nga dili gina siya advisable. Walk ra gyud, no? And then ayuhon og chew ang pagkaon. Eat slowly. Eating slowly and chewing the food thoroughly makatabang kaayo kana, no? So avoid lying down after eating. Dayon kun muhigda man gani elevated gyud ang ato ang ulo, no? Aron dili musaka ang acid reflux. Dili musaka ang acid reflux. Malikayan ang acid reflux, dili musaka ang acid, no? And then another thing is avoid tight fitting clothes, no? Akong usbon, avoid tight fitting clothes. And then lain pa, avoid anang mga siging attend og mga parties. Kay nga, no? Mga fatty foods, oily foods, mga caffeinated drinks na adya gi-offer tanan, no? And then another na atong buhaton aron dili gyud mo hassle ang kabuhi nato, no? Kana gayon nga ato gayong ibutang sa atong ulo nga unsay iyang ganahan ug unsay dili, unya mo to avoid lying down. Paghuman sa pagkaon dayon elevate gyud ang atong paghigda, no? So avoid the emotional kanibitang maulang ito stress, kanang mga anxiety, anger, kutub mahimo ato nalikayan aron dili kita kabuhion, no? Or mawala na atong kabuhi every day. Dili kita mo experience og kabuhi every day. Kung dili gyud matabang adto na gitag doktor, no? Nagkinahanglan na siya medical attention, no? So maulang kadto again please tan-aw sa atong mga playlist kay daghan na kay kog gina-publish nga mga video all about kabuhi, no? So murang kadto I care a lot. So have a good and godly day everyone, and please remember God loves you and me. So looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Ana lang hangtod sa sunod. Lain na usab nato nga hisgot-hisgot mahitungod sa kabuhi, acid reflux, hyperacidity, unsa pa nang uban diha related sa ato ang gastro problem. Salamat kayo. This is Lou Amor. Bye-bye everyone. Have a good and godly day again.